Kinsa man ka? Hawak diri. Ayay, maldita, tistingan ko be. Hi, gupuhan ni mo oy. Ala, murag epektibo yun. Uy, tara ba? Pa, ano ka nina? Wa may maibog na ako nga. Wako manunta ko. Ay, basi di pa pud panahon, bata pa pud baya ka no. Pa, tuloy din kong sikreto para mo dikit ang babae sa kuha ba. Aw, kakaya ka, basi magdagan-dagan ka. Pareha sa kuha sa una. Tagpulo ka babae. Sige atong balay. Problema ko asa ko mutago. Grabe pa no? Tigpulo ka buok. Pa, gusto ko na. Sure ka? Lagi pa, sure kayo. Agay! Pa, unsa man pa? Akong gi-transfer sa imuha ko ang kwan, bungot. Unsa ko man paggamit ko kabalo? Pag makakita kang babae, ibot lang ang isa ka bungot, tapos imong ilabay. Kini, tistingan ko ni Ron. Ay pasagad ha, mabulyaso ta. Sige pa, tistingan ko ni. Mula ko sa ko. Kini, may babae. Tistingan ko ni Be, kining mo ni Papa. Hi, gang. Kinsa man ka? Hawak diri. Ayay, maldita, tistingan ko Be. Hi, gupuhan ni mo oy. Ala, murag epektibo yun. Asa gigikan? Ikaw lingkod diri ka magtindog ra ka. Kini, tinuod yun ay pas lang. Ibtang ko ni pulo ka buok. Nagwapo ni mo oy, baby face man kay ka oy. Na, di naman ni maayo, oy. Hadlo ka pa ning bayhana, oy. Kuyog ka sa amo ah. Tara. Uy, tara ba? Dali ka. Na, di ko magsilbing bayhana ni nga. Dalo na mo silang balay. Daan na po'y babae, oh. Tistingan doon akong usabi kong tinuod ba gid ang papa. Ay, dam. Pagkaon kag baboy. Ito ka ng pagkaon tagbaboy, manguntana pa ka. Ay, isog. Ay, ibtan, be. Pinsa day ka, tabangi ko ba ani diri be? Hindi lang sa ako. Mutan asa ko nimo. Dali iba. Sige na ko, tabangi ko ba? Sige na ba? Sige na good. Uy! Na, tinuod gid ay. Single mom ka, no? Kini, last na ni. Kung masaler pag yun ni, undaangon ako ni. Hi, ma'am. Single mom ka, no? Kunyang single mom ko. Unsay labot nimo? Ay, maldita ay. Ibtan, be. Hoy dong ikaw. Ulitaw ka no. Ninyuin na lang ko, bi. Amahanin na lang niya akong anak, bi. Ikaw na lang kung bi. Sige na, bi. Sige na ba? Amahanin niya akong anak. Ikaw na lang ko na niya akong anak, bi. Matay, tinuod gid ay. Bala ka diya.